Mga kapuso, this morning sayrunta ang art journey sa usa sa mga sikat nga artist din sa Cagayan de Oro City, labi na sa hisgutan ng fashion. Usa lang naman siya sa mga nakahimo og nagkadaiyang disenyo alang sa minudyear o evening bag nga proudly Cagayanon. To know more, ato makauban si Sir Chris Gomez. Hello Chris, good morning and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka? Good morning, Cyril, and sa atong kapuso, Tibok, Mindanao. Maayong buntag, and okay ra ko, no? Maayo ra. Keep going and producing and making new designs. Nako, glad to hear that you are doing fine karon Chris. Pero unang-una, makisayod kami aning imong nahimo karong panahon sa pandemya. Your own design sa minudyear o evening bag. What's the story behind baani o ngano nimo ni nahimo? 6 years ago, no, I'm designing more on mga startup MSMEs for fashion accessories. And then there was a time na a national competition searching for young designers and to come up with new designs. And naka-appeal ko, and one of the designers nga nakapasok sa national level. Ang akong aim ato manggod was, the prize was to enroll in a design school in Europe. So isa sa mga winning prize, so nag-attempt kong join. Though I'm a practicing designer on the home furnishings. So from that point, hangtod karon nasugdan ako na inspire lang ko mag-create new designs and at the same time come up with new materials, working with new materials, Mindanaon materials. Sa paghimo nimo niini nga design Chris, asa ba kagakuha og inspirasyon sa mga disenyo nimo and asa sabgama ang mga materyales nga imong ginagamit para niini? Most likely gasugod ang akong inspiration sa ka material. And then kani nga material gikan ra pud mi sa akong mga gitabangan nga mga communities. For example, a woven communities in Cotabato, they're producing inaul. So from that material, ginapalit na ako sa community, tabangan ako sila, and at the same time gamiton ako for my product. So inspirations, I think, is everywhere, no? One of the basic inspirations sa pagmugna og produkto. But for me, magsugod ko sa material, no? Unsaon pag sulbad sa material nga magdugay siya. Sa imong panlantaw, Chris, in what way nga nakatabang ang imong gihimo ngadto sa atong local art industry, labi na sa fashion design? In my own little way, no, nakatabang ta sa atong mga weavers, community weavers, no, nga palit ko sa ila, at the same time, gina-stage na ko ilahang materials. Second, I think naka-inspire po ko sa akong mga fellow aspiring designers diri sa among region, no? And through that, usahay, ga-mentor ko sa ila, gatabang ko sila, naman po ko yung mga friends nga into bag manufacturing. Mentor ko sa ila, usahay, problema sila sa materials, unsaon pag inani, unsaon pag manipulate sa ilang gigamit nga material. In one way or the other, in my own little way, nakatabang sa ta, naka-inspire sa ta. Siyempre, kani mga kadaugan nga imong natagamtaman, Chris, aduna gayud ni mga nakalakip nga mga kalisdanan. Unsa ba ang mga challenges nimo along the way sa imong career journey and how did you manage it? Daghan yun siya challenges, no. Una, bag-o ra ko sa industry sa bags, no. Daghay mga existing brands nga non-market. But for me, ang isa lang yun sa mga challenges is to get in the, nalang yun ka magpabilin ka sa merkado kay once you launch your product, kinalang consistently magpabilin ng imuhang mga produkto, no? In good quality, in good price, and of course, because mo na gatanahon sa market. And of course, gawa sa pagpalambo sa imong kaugalingon, Chris, amo sab na balaan nga, as you've mentioned, ikaw mismo gatudlo sab sa mga aspiring fashion o artists in general. Kumusta pud ba ang imong relasyon ngadto kanila? Sa karon, no, last year, when the pandemic started, wala man gyud may market. So na ako yung mga fellow fashion designer manufacturers. Kini sila dili ni sila bulk producers, mga small batch manufacturing lang. So nag-create ni og physical store. Among gi-create because we want other manufacturers na maka-display sa ilang product at the same time maka-link sila with the market yun, no, physically. Lastly, alay sa mga kapuso diri sa Mindanao, aduna ka bay mensahe, Chris, labi na sa mga buot sab
mahimong susama nimo? Akong ma-advise no sa kining mga aspiring pang designers, manufacturers, producers, no, just keep on producing, keep on making your products, no, and then improve your craft. Sometimes, no, dako kayong advantage sa kaning internet. You can see some trends, no, how to come up with new designs, new materials, what are the trends, the color trends. Importante maguna siya para sa mga designers kay ma-advance ang ilahang technology at the same time katabang sa ilahang designs, no? So just keep on working and producing, no? Never stop learning. Alright, daghang kayong salamat sa oras nga imong gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Chris Gomez, padayon sa imong mga inisyatibo alang sa art and fashion industry. Thank you, sir, and good morning. Mga kapuso, standby lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.